Gipaubos ang pipila ka mga personnel sa Bureau of Fire Protection sa Region 7 sa mental wellness training pagtabang aron makalingkawas sa mga stress ug trauma nga nasinati sa mga bumbero sa nagkadiyang girespondihan nga sunog ug uban pang kalamidad. Ang live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? Yes, Luan, tao ra usab ang mga bombero nga ma-stress, ma-depress ug ma-trauma. Hinungdan nga nagkinalan usab sila og tabang. Is a proactive measure gilusad sa BFP7 ang Firefighter Wellness ug Peer Support Program. Nagkalanlaing emerhensya ug pagtubag sa mga katalagman sama sa pag-rescue sa mga natrap sa Binaliw Trashlight gang ubang nadatugan sa nahugnong istruktura sa linog sa Bugos City, sunog ug uban pa. Kanunay naglambigit sa kinabuhi sa mga sakop sa kabumbiruhan ug usab sa mga tawo nga nakasugat sa katalagman. Matod sa kadagkuan sa BFP7 nga sa mga rescue operation nga gilusad, dili kapungan nga ma-stress ug matrauma usab ang mga responding BFP personnel. Nakadugang sa ilang stress ug trauma ang pagbasol kanila kung may makalasman. Gawas niini, adunay tag sa usab kasuliran silang giatubang sa ilang buhatan ug sa ilang panimay. Is a proactive measure gisugdan ang duha ka adlaw nga training ug seminar sa mga representante sa mga BFP personnel sa tibuok rehiyon, ubos sa paggiya sa mga registered psychologist. We acknowledge that one of the factor that may affect our health is yung mental natin ay kasama dapat yon. Marami kaming mga responses na yung mga kababayan natin nagpapakamatay. We have also experienced that our firefighter ay nagpakamatay din. And ato lang ni siyang agi-agion og inom-inom, katawa-katawa, lingaw-lingaw. Sa diha mo santo na gyud ni sa usa ka mental disorder kay tungod kay wala na sila nakahibalo nga sama sa giingon ni sir na ilang i-acknowledge na there is something wrong. So pagsulti ni sir na it's okay not to be okay, that is the first step to healing. And I really appreciate the initiative of the regional director for making this program. Right. Because if I'm not mistaken, sir, this is the first time. This is the first. This is the All first time over all over the Philippines. And yes. Human sa kotay sa mga pagbansay-bansay sa matag fire station, buksan na unya ang wellness office aron sa buhatan mamahimong makapadayag sa ilang mga suliran ang mga BFP personnel ngadto sa mga accredited personnel. Usa na niini sa gibuksang wellness office na himutang sa Cebu Provincial Fire Office. As tao lang, we are prone to kumbaga stress, anxiety, na dili nato siya masabi sa atong mga pamilya. Kay as Padre de Pamilya or as a uniform personnel, we are known to be strong. Kanang ang pagtuon nila dahil strong nga tayo, so hindi tayo nagkakaroon ng problem sa work. So mao na ato ang purpose aning Kalingang Bumbero. Salamat ako kay RD, ginawa niyang pilot area yung Mandawi, ma'am. Malalaunch namin yan before this year will end. Tingwa usab sa BFP7 ang pag-umulog hotline nga mamahimong katawagan sa publiko ug makahimong kadangpan ug pagpadangat og distress call gikan sa mga tawo nga nanginahanglang paminawon ug ang kalabot sa mental health awareness. Eventually, we could make BEP not only as a responder but also as a friend to everyone, friend to the community and kaibigan ng lahat. Luan namang programa ang gitawag og Kalingang Bumbero diin di lang kini motabang sa kabumbiruan apan sa tanang sektor ug kun hingpit na kading mapatuman labing una kini sa tibuok nasod. Luan, Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.